Uy, kini. Ay, binuang. Ako aning yuta diri. Ako may kabuhat sa kalsada. Pagkahuman, dakpon ko ni mo diri. Ya, nak. Dito lagi sa bukid pang dako pa. Ayos yung pangorta-kwarta nila ni Paploy kay awa. Uniform ni mo. Nagkalapo ka. Gani. Kay mga marama man ka ito dito sa bukid, oh. Dito ka bandako. Tanang tao dito, way mga lisensya. Lisensya. Nya, mga motor, way registro. Tanan, wala. Bukid yung ko pa. Na, babukid yun, okay. Tungkol kaya mga tao diri sa bukid, wala ka balungan na, dakop diri. Harang-harangi da, oh. Kernel man kasos, di pa katao kay ka nga eskwela tagagmayo no para makernel ka. Oh. Nya karon, way hangyo-hangyo. Way pasilo-pasaylo. Way pasaylo tanan. Kwarta gyud. Sige, sige. How do you ka mo advice pa ba? Sana man di ay. O nya, nahinay sa ko ba? Basta ha. Bala ko uniform. Way pasilo-pasaylo. Oh, wala pasilo. Dakop yun. Oh, sige na. Sus, ginoko eh. Biskay nalipay tatong anak may graduate na. Na-kernel na. Di naman nung kabalo mangwarta. Sus, among balay taon doon parte ng busluta eh. May na lang ito inigbalik ato. Magkakwarta to. Daghan to. Madakpan na sa bukid. Uy, marag mawa na yun yung ginaingon ni Papa. Diri ba na bukid kayo? Lalo, sama na diha. Usa na din, dakop? Dakop? Wa man lagi na nag-uniform, naghubo ra man lagi na. Basig responder na. Grabe responder. Diri gid sa dalan mga tang. Basig hadlok po na siya maanod. Sige, dili lagi na. Sidong. Uy, usa man kol? Dong, kanang naay motor na moagi da sunahan na padulong dire. Motor? Murag kabar man sigagi rigol. Dakop di rigol? Oh, nanakop ko dire pero ay lang magsaba sa mga agyan na nanakop dire. Na, basig mabuno na lang ka Ricol ba? Na, wa nga balo sa mga tao Ricol. Mga ibang mga driver Ricol. Aw, wa ko'y labot basta ko rin. Dakop. Nag-implementar ako rin sa balaod. Sigol, una ni Micol, untag na kay madakpan diha. Saron. Uy, gini. Murag na lagi motor. Uy, gini. Klaro. Kumplito kanig violation. Ops! Museng! Saman, boss. Sakay ka, boss? Musay sakay. Nga, dakop man eh. Say, dakop. Bukid man diri. Bukid gani. Nga, nag-drive man kag motor. Nag-drive itaw. Naghakot raman kog lubi. Aw, ang balaod man na busing, kung mag-drive kag motor, nayo kay lisensya. Drive kag motor na, wala kay plate number. Wala yung kay headlight. Ay, binuang. Ako aning yuta diri. Ako may kabuhat sa kalsada. Pagkahuman, dakpon ko ni mo diri. Aw, wala mabuhat, basta dakop yun eh. O, lisensya, restro ni mo be. Aw, kanang gipangayon ni mo busing. Bisag isa ka buk, wadyo ko'y mahatag ni mo ana. Nga, usawa na to ni busing, inpaw na to na. Aw, impound. Ganahan makakamudalain eh. Aw, dala. Aw, basig nalang kayo mo kwarta diya gamay. Ay, pangwartam na ng imuha di ay. Tay sabi, tawagan pa na ako kumpare. Hello, pre. Ay sus, tawag. Basking kinsa ba ng pariya na? Wadyo ko nadlo ka na. Bayang pare, ay. Pre. Uy, na. Pa? Lalay ka pa? Sus, pastilan. Nanawagi si Parino. Kaya nadakpan daw. Ikaw naman din na takag pang dakop, uy. Ha? Unsay pari pa? Waka kaila. Ninong ni mo ni. Kung itikpalit gatas ni mo sa una, tanan akong pinahanglan nun. Siya ay nagapalit. Imurang gidakop. Ha? Ninong? Mo ni kinugos ako, pre. Pasaraban na kuha na akong gastuhan eh. Sus, pre. Nagplano ra pag ko ihatag na ko itong nabaras balay. Sorry kayo, Ninong. Suri ng naong ni mo. Pa, si Ninong dito? Sus, pastilan nak. Makanabara na ang tatanak.